Kaya guys, nga ni dining kwanta mambubukid. Naigrasya. Salamat dahil sa Ginoo. Samay mo tangan ako balik na rin ako ginamon. Nay kuan, nay tinapa. Gamay 40 din. Gamay kuan balik kag tinapa. Again sa nimo ti mo ngi vitamins. Nagtiki-tiki kay. Nagtiki-tiki ganin ay karahan mo sa cute ka so. Ikaw ka kasi pati minsan. Hi guys, good morning. Karon day dami sa among municipality of Alicia, dami sa among munisipyo karon kay gipatawag mi dari sa Department of Agriculture bitaw. Pare mi guys kay makadaot ta pod mi og kanang hinabang gikan sa kuan sa DA. Kani laging farmers na makuha lagi og membro ka og active pag ka sa imong pagpananam sa kamis na active man ko naming duha o dapat sinday dia kan kag skin di kay udto na pa man maabot ag tanang mga tagalan bank Tubig ba? so karon daghang tawo dari guys kay sa among barangay karon man nag-schedule sa pagpanghatag lagi so niya mis na kay ijawat lagi pud na lagi patay ika kuan ika suportan sana ika panuhol sa atong juta nagitikat nga makapananam tag sa gansa kinahanglan jud ta og kuan so mo guys nga diami dari naghat mi karon jagahang number 38 pa sa sinanay number 7 ja guys kaya kan may tigwang dari da na may pustisong nabili nang sarili na may pustisong nabili dari singkuranan Pustiso jud mo igan. di na ba mo Ay, ito nabili ni Ari. Mo jud mangili. Pustiso jud mo. so natingami guys kay ani bang na may pustiso itong daring ginpanglingkuran nila nga ba ning pustiso nga itangtang mas babay ang tao ning pustiso. Ja guys, sinanay gitawag na padung na kay bago ba sinanay kay number 7 una mag-abot dari tuwa na sinanay gitawag na. Alas Ginoo guys, humana jud nakakakuha namin ja. Hiwat ka kong nanay kay moagi ko numero sa ilas flora mi guys. Kinanglan ug kanang farmers ka kinang active jud ka sa imong mga kuan, juta kay arong kadawat ka og kuan sa farmers. Kuha Miss Gracia. Kaya guys, nga ni dining kwanta mambubukid. Naigrasya. Salamat dahil sa Ginoo. Ayun, salamat sa Ginoo. Na-apil mig hatag in taon sa Mananghid pag ang kuramin na, di na. Kasi ito na. Kasi mga to si Janay. Kasi pagkaday di na. Kawin na sa kaw. Ato si sa kaw. Ako rami di mo sa dari. Bijaman ako. Pananghid sa kaw. Sinday. May hindi nagkuhan. Kami ako day. Salamat sa Ginoo na disgrasya. Di adare, wag. Naa. Giwithdraw nang nanay. Pautang nga po pura mi. Pautang mo bayad. Saan. Pautang nga ko pura mi. Samay mo tangan ako balik na rin ako ginamon. Nay kuan, nay tinapa. Gamay 40 din. Gamay kuan balik kag tinapa. Again sa nimo ti mo ngi vitamins. Nagtiki-tiki kay. Nagtiki-tiki ganin ay karahan mo sa cute ka so. Tiki-tiki. Wa ka nagabalaban ka dang. Di pwede nga di. Karon mo kalag. Ay, oy, nga naman eh. Malag mo. Ay, murag isa ay mug nawad ang kinabuhi sa murag man sige krimit. Naman ang Tara wala man nga. Binta, parang isa. Tanaw, anda na lang imo na ha. Kaya hukuman na ron. Tanaw, binta, parang isa kay. Mura parang isa ka ng. Pa, marag mo pa pagkapanaw. Kanina nagkikrimit.
kasi aho. Ang ka... Yan. Wala hapkok ba? Hapkok krimit na. Nakakaho. Oh, hindi ay. Talaga jud, tara guys. Sa farmers hapon mo nang nagmuni ka na Oh, nga naman ni duha malagi. Duha, isa ay di sa itim. May itim na ni. Kanina, kana na. Kuy mo ora ba na kwarta im. Mo na ni kwarta. Mo na kwarta rin na mara jigi krimit na. Namingan. Kana bitang Iha na ka na yung puti. mo pa pang sugnod. Na. Iglanay mo pa paglanay. Na, glikod. Halag ka na be, bitahag ka na nay. Di, na. Halagin ko na Hapon mo na kondrans kamis mo ni ka. Agay di mo papag agka na nay nga itim muram daga nay gisagpa mo agi po. Ano gisagpa uling ko naman. Awa. Gilaparo mga agi po. Gilaparo ka jo. Unsa man iti. Bala na rin, basta na isuday. Kinukuhuro. Kaya di ko nakawari. Kay di agkuan. Di agkuan dari. Trante, kinukuhuro yung brand. Abel, pagkaha. Kinukuhuro sa naman daw niti. Di agkuan. Ay, sugod mo kag-ingan-ingan yung mga ID. Katong is niya murag kuan. Para to future pa to. About to happen. At kaniwanan dyan ni, grabe na dyan ni. Mani, maguwang pa ni future. Uy, ano sana? Mo kasi ni. At kanizang na Mama hormone dyan, pa. para may kuna na dyan tin. At future ni katong is. Nay, agpin na, isuwat na. Kasi mawa na yung papel. Ay ag amo UCT gani ag sobre ka mo nang itagwan. Gani, ato sa apil-apilog mga ingani. Uy, apil na ba kung farmers dito sa kuan? Biro sa ingan. Balin siya pero Hatag na lang mag-picture. Emi, adyan na pa picture kay Basiligos. Bravo kang gikrinit. kuan kita mo dito nga. So guys, ngari ko dari sa kamali, kaya mong tutang gamay dari. Gi-videohan din ng Mario. Kay bawa man si Janga na anay kuan. Kwarta sa farmers nga ipanghatag. So among ipadaro to dato guys, si palampasan ni Zadaan. Si Jay nagbibideo daan ni guys, jarang gisent na hamon ni na babarag ni sa pag-video mo rag TikTok. Kaya man sa kahibaw, kung tagay ra kog video magpalampas na ka. So pag-abot na ho, kung managlampas, nandiyan mo na video na lang may hanggi apil na ni sa ang vlog. So mo ni sa mga gipalampas guys. So after lampas, gipadaro na pud ni Jay. Padaro. So mo ni guys, si Jang video, si Jaga istorya na ni. Kay pwede na pwede Mario mag-vlog pud kay tunto na kay ijawat pud. May garden niya nag-extend ko diri sa likod. Nga gigunahan na limpyo na kayo. Oh, ara. Oh, limpyo na payon dito likod. Oh. Naay akong mga tanom na bulak oh. Oh, dara. Man akong panglaban ang guna ko. Ayan o, daganggay ko linaban o. O, na, mana, o. Na, o, pati limpyo na likod sa shop. Limpyo na. Likod ni sa shop. Limpyo na kayo. O. Kunya, na ko yung mga bulak tanom. Dara o. Dara o. O, itam na ako nagbulak. Dito sa babaw, sa kamalig, humanapod, humananapog limpyo, guna, humananapod og padaro. Akong ipadaro. Oh, dara. Oh. Awa ha. Oh. Limpyo na kaya na. Oh. Na. Tu ara. Oh. Gidaro na oh, limpyo na humana. Humana nagdaro tanan. Oh. Dara, humana nagdaro, klaro na kay na. Narang tangkal sa sa baboy oh. Oh, limpyo na. Limpyo na, nadaro pa. Dayon diri sa likod sa libot sa balay, limpyo na po na. Tara, limpyo na. Ara, to ara ang daro. Limpyo na.
Wala na. So guys, mato ang video ni Mario dito sa among kanang jutang gamay dito sa Purok Tres. Jadi na kusbay, tanaw po ko sa kang nanay pod, sa kang Johnny Ariston pod ni guys nga mga seedlings kay nagtanam lang ito sa dari og mga gulay. Ang palaya ni guys, sabi naghana worth 2,000 kuno ni nga kantidad sa seedlings. Isang itanam po dari sa kon kang tiri nga juta guys. Ipa tamlan ni Ajoy og mga gulay. Marbis man nagdaghan. Ano kita ang nagdaghan ni? Ida man ang paiguan ng dahon, mas kuha ni ida man ang gihapda ang dahon. Natambo na parang moskitiro ni. Moskitiruhan. Kaya di ko nas manok. Ayan na! Adyo na ng lamisa ha, bantay. Bantay din ng... Hala, pagdasak naman yun, may saka si Mama Zarpay di sa magkado. mga doyang gipabidyohan nila paghikad na sa mga kuan day. Para wa mutulog dia og maang dugaan ka day may wa pa mutulog ako ang pagdang dahon. Lamay na nga, mas imim. Tapos ganda ko na. I love you. Tara guys, tara sa mga guys. Sige, sige, isa. Di, ay, imong tambo na eh. Sa mga single mom din. Ada puli, kay Marta magkaway. Kay magkaway. Hanggang ka na. Ay, sorry, Day. Nga naman, Day. I love you po. Dapat, alas ang 30 nakabuk na ni Razon. Natag uli-uli. Diha, kaya nang ihatag mo. Uy, grabe, grasya din na marong adlaw jud. Pinangga pa jud tas Ginoo no kasi sa taga-manunuay. Ikaw, Lenza, nakali. Yung tapos sa ta. Salamat jud ka jud. Sabot tulong alita. Malakaw, di ka, malakaw, di. Malakaw ka, di. Di, dahil bay. Ano sa panang buhok nga? Practice nagmotor. Adjaw! Naman. Parehan sa kanang. Ha? Adjaw mo. Lakaw na oy. Tesa, ano yung Sa ni Aloy. Dosin ako kawan, di sa magan. guys, natinga ko kung sa di mga hantarak namin yun. Dira. Ano? Kanda, Miss Congress Barbecue. Kaon. Sige, may kanda rin. Kain ko na dahil. Lami kaso dahil. Gino ko rin nami aday. Dewa na si Buday. Dewa na si Buday. Sarap na dahil ko guys. Kaya muli nami. Si Buday. Tila, tabi, tila na. Butang dahil. Katag dahil. Parang kapughan. Araw, hindi yung tabi Juday. Kaya isa na makabuk dahil. Sa gamay ng arson. Di init para ba di ay? Lalay pilig. Init pala. Kaya ako dahil tuskuhan. Madarong na tong ipatigom tong Mario. Ano din ang lambo din? Plutan. Haputan. Plutan. Ito yung mga haputan mo tayo ka. May katilaw ka? Kaya may padarong ito. Pakabunod. May padarong na kaya tanong mga kulay. Aba na kung sa iging nanay guys nga. Nami kong palukan dun. Gano'n na siguro mga kito. Sige na. Ikaw ka kasi. Pati may lax po. Buban ka? Buban ka? Kristian? Bye. Nangis ako. Ay, babay ay. Abang ka! Ikaw na baga. Mo na naman na. Kaya naglibag siguro ka. Mo na naman na. Salamat. Sorry, nangis ako din. At siya ng bagday. Ikaw na. Hala! Hala! Gisag mag-cellphone nga green. Kaya ginawa. Nangawat na po. Kinsa man ang cellphone? Kani! Hala! Gisag na po. Gusto ko tayo siya maghilak. Dinaingan pag di nalagi mo manguan. Dahil na lagi mga puro ngawat gihapon. Kaya inagkuan. Dahil nag-color. Bye-bye. Inday na ho. Inday na mo. Kasi misus na na, kaya ako nung kagaksa na eh. Yung gabasa man yung buhok kasi. Buta nga glubi, lanslub. Lanas lubi. Lanas lubi? Kuhaan ka ng virgin coconut. Tara kaya si Aloy. Hiniksikan mo kay Gilusa. Hindi. Lagi di katay. Ato nami tay. Asa ito tong PC? Pisi. Hoy no, naman di ka nang alay.
Na kumamin ka natiguang ka. Kasi nga ba tumugos endo dito. Nungaloy. Paglag dito Valencia nong. Wala na dito manto ko. Dadanas ng alis Valencia ha? Ani man? Ay hala. A few moments later. Hi guys, padong nami mo uli sa Valencia. So mo to guys, nakakuha mi og ganang kuan kwarta gikan sa Department of Agriculture. So see you sa Valencia. So guys, good morning. Diana day pod ni sa Valencia karon na obligasyon na pod magload. Nagduang day ko ras gawas guys kay dito ko ganahan mo kan og luto dato sa among kasog dong agon. So dari jud may budang sa kahoy. John uwan man din nagpandong ko og nigo. Kay wa na may mga padzong na mga puro nangawa, puro nabidyaan. So nagpandong ko ra rig nigo guys. Puro bagzo lamang pod kayon sila magpandong ko og nigo mabagzo ko no. So dari jud ko nagdungag kay agkani silang mga laki ro nag-repair dara sa among seawall. Wa makontento sa nigo, nagpandong pa jud kuan planggana. Nani kusog dira bagawan jag mga laki ra ba sa mga iso nag-repair diri sa seawall kay nga na pod ganing bali na pod daghangin ning amihan na suwag na kabgab na pod ang mga bunbun na to padong sa tengah-tengah sa dagat. So na mao ni ilang gi repair guys kay jag kuan ning seawall. Lawa sen. Nakalas dyan. Nakalas dyan ko. Dugangan pa sa sunod na po yung bato.